Okay, nini nga video muhatag ta og update sa Ministry sa Oras sa Gracia Philippines. O sa dugang pa nga mga video o sa Bible study material ug lesson. Aron sayo nimo pag-access sa ato, pwede kang mo-subscribe sa mga channel, i-click ang notification bell, i-select ang all. Pinaagi ni ana ma-notify kanunay ang atong mga video. Okay, God bless sa pagbanuban sa ato ang video karon. Maayo ang Oras sa Gracia program. Dugay na kini siya nga naglungtad o ang iyang paglungtad mikabat na sa sobra o hapit 20 ka mga broadcast radio sa kinasukan nga bahin sa Pilipinas, no? Niya sa ato ang pagbanuban karon ni nga video, kung ipaila ka ninyo ang ato ang regular nga ang kurosab sa Cagayan de Oro, DXCC, Pastor Osias Cadilinia, sa ato ang Oras sa Gracia dito. Ang ato usab din kini siya nga Executive Director sa Things to Commission. Kung ingon man, doon na po yung mga pupila ka mga nag-live o dito nga mga EM radio o ato ni siya karon nga maila-ila sa pan. Dayon si Ma'am Grace Gomez, iya siya sa unsa ning istasyon sa Mindanao Ilaga Kidapawan. Inun man kang dili sa Panabo City, no? Aduna putay programa diha sa Oras sa Gracia. Kang Pastor Mario Rosalito Amlon, no? O nga kang Pastor Gilbert Medis sa 95.7 DXW Radio natin mula din. So kang Pastor Jude Amlon sa EZGE Radio. So kita pawan. Pastor Lemuel Sweco o Pastor Ergon Encipiro sa radyo natin Bais. O nga Pastor Jude Amlon o daghan pata nga mga ang yan i-update din niyo, pero tungod sa dili kay nato na ilhan ng uban ng mga radio frequency o bisan ang mga radio broadcaster, so sa pagkakaroon kini ang ato ang ma-notify sa ato ang video, no? O nga simpre ang ato ang programa diya sa Oras sa Gracia Tayasan, no? Ang ato ang nandan nga programa since 2014 tadi nga kasugod, no? So kini siya nga maong programa nagahatag sa pagtagad sa pagpalapnag sa mensahe sa grasya sa Dios, ug nga sa pagpalapnag niini ang punto dinis balang kasulatan mingon Roma kapitulo 15 bersikulo 20 atong basahon dinhi. Oo, nga sa pagkaagi nga gihimo ko nga maoy akong tuyo ang pagsangyaw sa maing balita. Dili sa dapit diin nahinganlan na si Kristo, aron dili makagtukod ako sa ibabaw sa patukuranan sa laing tao. Muni siya pinakakatuyuan nga nga niyata nagapangwali sa kahanginan sa programa sa radyo sanglit ang tuyo nga atong mapaabot sa dapit ang mensahe o ang maing balita sa grasya sa Dios. Din si Kristo wala nahinganli o wala pagyod na sabtan ang mensahe sa kaluwasan sa maong kinasukang dapit. So salamat sa mga radio broadcaster o sa mga radio frequency nga nag-exist sa ato ang mga dapit din sa Pilipinas na pinaagi ini kita nakahimot ng palano sa mensahe sa grasya sa Dios. So,
So, salamat sa inyo nga pagkubano-bano. Palihog pag-subscribe sa ato nga channel. Kaya kanan pakita ko na a video nga ito i-present sa inyo. God bless o mayong adlaw.